Walay usa nato dinhi nga mobalibad kung himuon gyung dato. Asa may inyong pilion, madato o mapobre? Kung tagaan gyud mo higayon ba, duha ka buok boxes ang ipapili nimo. Ang usa ka box nagdaog $20 billion. Nya ang usa ka box, 20 pesos. Ihatag na nimo outright, asa imong pilion? Ang pari mo imong hatagan, tang lipaya ka ha. Wa na daghang pangutana eh. Ngano man, pilion jud to nakong $20 billion kay ipalit na kog slots. Oh. Kung ako ba. Ana. Pero kamo, unsa may inyo? Pilion ninyong 20 billion, siguro man jud kana para unsa man? Para sa akong kaugmaon, para sa kaugmaon sa akong mga anak, para sa kaugmaon sa akong mga apo, para sa kaugmaon sa akong mga kaliwat, ug mao na ang imong kaugalingon. Kanang imong apo, kanang imong anak, kanang imong mga minahal sa kinabuhi, part nas imong kaugalingon. Nya kung maghago kag tigom para ana sa imong kaugalingon, matod pa sa unang pagbasa, wa gyuy kapuslanan ang tanan. Una, ayaw gyud pagtigom para sa kaugalingon nimo. Kamong mga bana, ayaw mo pagtigom para lang sa inyong kaugalingon o para lang sa inyong asawa o mga anak. Iapil yung tigom ang para sa silingan. Oh, ang tanan gyud, ang tanan. Iapil gyud ang tanan. Mao na ang teknik aron tinuod gyud ta nga mahimong dato. Matod pa ni Kristo, mao ni dangatan sa mga tao nga magsigig tigom og mga bahandi para sa ilang kaugalingon lamang, apan dili dato sa mata sa Dios. Kinsa man ang dato sa mata sa Dios? Ang mga tao nga mibaligya sa tanan niyang katigayunan o gihatag ang halin ngadtos mga kabos. Di ba mao na iyang gitudlo? Ibaligya ang tanan. Mo ni kaning tao din higa naidako kayong abot niya sa iyang yuta. Ang iya din gihunahuna, unsa may akong buhaton? Siya, mao ni akong buhaton. Kining gamay na kong budiga, ako ning gubon, himuan ko nigdako aron ang tanan akong abot anha nako isulod aron mahayahay ko. Wa gyud siya magingon ba nga, ni anaman ko'y budiga, puno man gani ni. Kanang tanan nga akong abot karon para na na sa akong isig katao. Nindota ka, no? Sige, lingi ako no na imong tupad. Ingna pangutan-a siya, ingna apil ko sa imong paningkamot. Apil ko sa imong paningkamot. Sige, ingna ko no. Pangutan-a ba? Kay usahay ra ba maningkamot ta ato ra gyud ana ingna. Giapil ko nimo sa imong paningkamot. Ana ah? Unya ang pinakanindot kanang iapil nato ang simbahan. Ang simbahan ba apil sa atong paningkamot? Ngano man? Kay ang simbahan mao man ang tuburan sa kinabuhi. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang tinuod nga kinabuhi wala diha sa mga bahandi nga imong gihuptan. Hain man ang tinuod nga kinabuhi nia sa simbahan. Tanawa ng mga tao nga kanunay gyung maghuna-huna para sa simbahan. Kana bang maghuna-huna dili sa simbahan nga kanilang simbahana? Kana bang katawhan sa Dios ba? Ang katawhan sa Dios labi na gyud sa mga kabos. Sama gud nilang Saint Francis of Assisi, Saint Vincent Ferrer, nilang San Roque, nilang Mother Teresa of Calcutta, Saint Ignatius of Loyola, San Agustin, Saint John Bosco, Saint Vincent de Paul, San Isidro Labrador, kini mga San Roque, kana sila. Kana mga tawhana pipila lang na sa akong gihisgutan. Nayuban dili mga Katoliko, nayuban dili mga Kristiyanos. Oh, daghan. nga dili mga Kristiyanos, dili mga Katoliko, pero gahuna-huna sa kaayuhan sa kalibutan, kaayuhan sa ilang isigkatawo, labi na gyud mga kabos. Ug mao na ang misyon sa simbahan. Ang misyon sa matag binunyagan nga magsige tag hunahuna sa tanang katawhan. Mao na karon ang atong gi-declare nga Field Mission Sunday. Atong hunahunaon nga tudluan nato ang mga tao unsaon paghunahuna nga kitang tibuok katawhan usa ra ta ka pamilya sa Ginoo, dili unta ta mag-iyahay. Mao ni kani atong slot-slot dinhi. Kanang mga slots nato nga atong sigig pamaligya, gatudlo na nato nga maghunahuna ka nga moambit ug mopaambit ko ngadto sa tibuok katawhan pinaagi sa simbahan. Oh, ana na siya. Mong pasalamat ano nga naatay mga igsuon, daghan sa mga igsuon nga naghuna-huna niini. Sa ato dinhing experience, sige na tog pamaligyag slots, murag naa na sa mga 50,000 katao ang nakaapil sa atong siging pamaligya og slot. Gabalik-balik na lang ang uban gani nangaadik na. Nangaadik og pamalit og slot. Oh, yeah. Lingi ay mong tupad ikaduhang higayon. Ingna, ganahan ka anang slot ni Father? Ingna, ganahan ka mo palit ana? Sige na. Ha, ang uban ay kusmod lang now. Ilhan man na kanang gakusmod, wagi nakapalit. Ang kanang nakapalit, inigingan mo, nana sa slot. Ay, salamat, nana sa slot, mo ana. Pero ang uban nga kanang wa kapalit, igingon, nana sa slot. Nana sa slot, eh, kapo slot, eh. Ana sila. Niadtong kanus ako ato gasugod og baligya, unang Domingo ba to sa Hulyo o ikaduhang Domingo no sa Hulyo, namaligya ko og slot para sa Thanksgiving ni Venerable Chopilo Kamumot. Lipay kay ang atong mga madre sa DST kay ang kasaulugan ni adtong Hulyo 27 malampuson kaayo. Malampuson kay saktos budget. Ang atong total halin, ako naman tong gihunong pagkabirnes, ang atong pagpamaligya, ang total natong halin niabot na og 7,266 ka slots. Oh, ni sobra ta og 266 ka slots ang halin. O nalipay kayo ang mga madre. Salamat kay ninyo. Nya karon ato na sang ibalik ang atong slot para sa atong simbahan. Ang DUPS, ang Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Nali adtong niaging Abril 4, nalipay sad ang atong mga WAF ug ang Archdiocesan in charge aning Kapilinya de Fatima kay ato sang na kumpleto ang maong project niya. Karon ikaduha natong nahimo kanina sad ang kaning Thanksgiving ni Bishop Chopilo Kamumot. Grabe na gyud kay mo kamong mga parishioners dinhi o mga online parishioners, pwede na gyud mo magdungag kamatay. Bitaw. Ay nga naman, naa na mo'y bahandi didto sa langit. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, ayaw mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi didto sa langit. Kay kining bahandi sa yuta, mudahan ni nato sa pagpakasala, sama sa kaulag, kanang pagsigi og dinumtanay, pagkasukanay, unsa pa sa pagpamakak, kalaway, maunay ihatag sa bahandi aning kalibutana. Kung anhi ra gid nato dinhi ba? Pero maghuna-huna tag mga butang didto sa langit, matud pang San Pablo, patya ninyo ang mga tawhanong mga sala or kailibgon. Ang kailibgon ba nga tagbawon gyud ang atong kaugalingon dinhi. At tanawan ang gasigig tigom og kwarta, makapangabit na sila, makasugal na sila, makapatay na sila, mga bakakon kay na sila, dali kay na silang magdumot, di ba? Kusmuro na silang mga naong, dali kay na silang saputon, dali kay na silang mangluod, mga isipan kay na sila, bisag ilang kaugalingong igsuon, ikiha nila, hastag kaugalingon nilang ginikanan, pautangon pa na nila. Hasta ilang kaugalingong bana, ila pa gyung pautangon. Mag-inutangay na sila hangtod mga bungkag na lang ng ilang relasyon. Tinuod, dili? Pangutan-a imong tupad. Ingna wa pa mo magkinihaay. Sige. Sus, naay daghan dining nanimba. So, naay mga kaso. Ug wa may kaso dito sa barangay, tuas korte. Ug wa mas korte, ang kaso naa sa ilang relasyon. Magsigig dinumtanay tungod lang anang mga kwarta, bahandi, yuta, mga utlanan, mga tanom, sige gyung lalis ana. Maguba ang atong kinabuhi. Way kalipay ang kinabuhi. Tanawa ra ng Russia ug ang Ukraine, kanindot unta sa ilang nakabot ng kalampusan o kalambuan sa kinabuhi. Karon ila na sang gipangpatay, ilang gipangdugmok ang ilang gikuan. Tungod na sa kwarta, tungod na sa atong paggamit sa kwarta para sa kaugalingon. Yung kadi manggod ang gilabanan ana ni President Putin ang iya mang nasod, mao man na part man na siyang kaugalingon. Di ba? Bisan ang tibok nasod pa imong labanan, pero ikay ni angkon og naa gani mo so diha patyo nimo, imo manang part sa self. Gitawag na siya extensions of yourself. Everything worldly which you love is an extension of yourself. And if you do not let go of that, you will go to hell. Mao na ingos Kristo, kung gusto nimong maangkon ang langit, biyai gyud ang tanan, apil ng imong kaugalingon, og ihatag dayon nako nimo ang langit. Oh, salamat sa namalit kay nakaangkon ang langit. Di ba? Nga, wa mamalit mo, tutok lang. Sige, tagaan ta mo'g another opportunity to buy slots. Natay, balik naman tas dops, akong gikwenta, pastilan. Unsa man diay kadako pa diay nato og palitonon. Ang ato di ay yuta nga bayronon pa, moabot pa siyag mga sigon lang sa napalit ba nato or na kuan na ba, na signified na nga ilang ibaligya, ang atong bayronon moabot pag mga 8 million. Ini nga yuta din eh, tanan. Nya ang ato sang bayronon sa atong mga contractors nga naka trabaho na dinhi kaning ongoing ug katong nahuman na, moabot sad og mga 7 million. So 15 million tanan. Nya ang atong building sa atong new convent anha nato tukoro na diha sa kilid, dako man na dihang lugar, mga almost 450 man na tingay dool-dool ang area diri, 200 naman kapin luyo. So ang ato narong tukoron na kumbento diri og diha dunganon. Mo nay agreement karon sa atong mga councils, Finance Council og PPC. So bana-bana sa na siya labing minus mga 40 million. So all in all, moabot ang atong ay mo diag kugang-kugang. Moabot og mga 55 million. So sugod karong Domingo ha, hangtod ta mga matay, magbaligya tag 55,000 dupes slot. No? Palit mo. Palit. Ako magining gi-commit hangtod mawa ko dinhi aning parokya ha, basta na slot kada semana mo palit jud kog napo ka slots gikan sa akong dupa-dupa. Ah, ana na siya. Ako nang commitment. Kamo, commit lang sad mo inyo. Kanus-a ka mo palit, kapila ka mo palit. Og moingon ka kada semana palit ka, kada buwan palit ka, kada tuig palit ka, imo na sad nang commitment. Ako sa ning commitment for the love of the church. Mo nang mudupa-dupa jud kog maayo para daghan kog mapalit nga slot. Ah, di ba? Mo nay akong commitment. Aron inigbiya nako dinhi, inigbalik nako og mobisita man ko, inyo pa kong pabisitahon, makaingon jud ko nakapalit sa kog slot ani. Ah, di ba? Nindot eh, kana bitang manganhi dinhi, "Pader, kanindot sa simbahan ako bitaw. Apil jud ka anig palit og slot siya." "O pabi ako kapalit, pader, nako to dito opisina, palit dito." Ah, wala, palit din sila ngadto. Ah, makapalit. Mahimo na tang kauban dinhi. Nya kay kauban man ta sa proyekto sa simbahan dinhi sa yuta, di man ni inyong kaugalingon, di sad ni ako. Sa simbahan man eh. Di sa ato pa, ang atong bahandi, atong gidapat, dili paras kaugalingon, paras katilingban. Inigabot na to's langit, moingon din ang Ginoo, part man sad ka kay ang kanang simbahan mao man ay part diri sa heaven, part naman ka sa heaven, enter into your kingdom. Ah, nindota, no? Sa igabot ito, nakapalit kag slot. Insa, wa gyud ko kapalit nyo rin. Ngano man, insiya nga daghan man ko gitukod nga balay, nagtukod pa kog apartment, akong gipaabangan kay para lang sa taon sa future sa akong mga anak. Insa, wa jud ka kapalit bisag usa ka slot. Insa, nalimot gyud ko nyor. Ana. Ah, sige, didto lang ka sa impyerno. Ah. Kay ang bahandi nimo to mas kalibutan, wa man dire, unya di na man sa kakabalik sa kalibutan kay wa na, patay naman ka, wa tay kabutangan nimo. Kay matod pa sa ni Kristo, asa gani ang imong bahandi, tua didto ang imong kasing-kasing. Nya ningon dahil siya, dili ta mo hukman sa inyong panagway, hukman ta mo sa inyong kasing-kasing. O nya, ang imong kasing-kasing niya mas kalibutan, wa man didto sa langit. Nya kay di na makakabalik sa kalibutan, ah, adto na lang ka sa impyerno. Tua didto ang mga kalibutanon. Hain man ang mga langitnon nga kasing-kasing, kadtong tuay bahandi sa langit. Mao na ingon San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Ansa tayang ingon? Ayaw na mo paghuna-huna sa mga butang kalibutanon. Paghuna-huna mo mga butang nga langitnon. Nya gifinisingan dayon sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag? Kon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kasing-kasing yun mo hisgutan kay hukman ta sumala sa atong kasing-kasing. Kinsa may imong gihigugma? Ang imo bang kaugalingon o ang simbahan, ang katawhan sa Dios? Moingon gani ka, ang katawhan sa Dios. Ah, to ay langit gapaabot nimo. Ah, ina ano? Amo na katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon higugmaon tika. Sige na. Sige na. Sige na, ingna na imong tupad. Ah, sige, manindog na ta.